Man dito ang pata, mobile. Mobile sa. Dili ba inyo nga? Why? Dili oh. Guba man na mo ha. Nagdara nang kog multicab oh, kay karga na tong imong sini mo gatong mga kahoy nimo, wa mo i wa nun, wa ka mo tunga ganina. Tunga nga gikarga nang ko kay nalusbo man. Di daon man balik. Tama na nagitong taon na ko plywood ang hina lang may waka na ko ilisi. Nataora na nimo. Oh, manan na kita. Kinsa mang gikarga ni mga anak tricycle? Kauban na niya. Nya pilig-pliti nimo. Tagaan yun ako 120. Ako na tang gida akong multicab kay para nga ingon to sabot mi migo gulapo Domingo. Wan ako kabalik dito yun sa lami tong kuan ganing litson. Oo. Yung so, lang. Alam Ha? niya na nga, nangahubog, hapit ang ko dito, maligirigin ako ang katong kayo. Hapit ang ko dito, maligirigin ako ang katong kayo. Kaya naman, igo gini ka sa may katong emperador na punan nito. Ga, ibalik ba kag duha? Oo. Karon, niabot man ang akong amigo nga katong adi kauban na Paris na ko sayaw babae ba? Oo. Kita may ay nagkita na jud ang lapo. Agoy. Di ang atong idol. Oo. Sayang. Aki lang okay ba sana lang jag. Agoy di hara nindot ya. Karon nausban magtulog. Tulo kay emperador? Oh, Yatis. Kinsa man to sponsor kang agaw na to, agaw bossing. Anak ni Egsong ninya. Oh, di ko na, di ako ko lang yung naong. Aw, kuan mo kay ani ron. Karon sa ko na igo na. Karon sayaw mi. Oh. To karon kasuka mo ko. Kapwa. Uy. Suka. Kasayang sa kining litson. Ang litson ba? Ah, baka kayo, eh, balik pa kato niya. Ingon tatay ko, babo tatay. Oh. Balik ko. Ah, gilang kay ato. Ay, busy kay mi ato, eh. Ano, Busy balik kay mi. lagi ko tatay. Stop, wa balik. Busy kay mi. Ay, yun sa. Nanay pati pabutan na nay kay nay gikuan nga litson nga Sus yang sa kilo. Ah, May kuan. Habhabon kita tanan mo yun. Ay, Kay kuan. mimbrom sa kusasay sa una. Dugay magayo. Oh. Klaro ano. Bigo, kay ba ka ng membro sa asay? Ah, bot, ganun tay. Asay kaon ba to ah? Mm. Asay kumbira to ah. Ya. Ya, karon na ko dito. Oh. Karon lagi mo nag-away tamo kayo. Karon. Oo. Ang karon na. Oh, clear ba o clear anak na ko beauty. Uy, Oo. dam la mo malas. Kaon pa mo dukok. Kaon pa mo dukok. Ya. Lakaw ka, lakaw. Saba kay mo na natugong freaking bana na ko eh. Ganit ko sa akong kuwan. Oo. Alam mo, at Kagod. Kabang watay kwarta lamya kita isuroy. Awan yun. Wala ni kwarta na eh. Ako ginan suroy ko eh. Ha? Ang yamo. Tulong man si DR Pipito Oo. dito sa Muat, Mga San. atong mga kamiguhang mga politician diya sa kuan. Oo. Sa Tisa. Ya. Unsa may mga plataporman lang ato? Ah, kuan na god, iya kail pa pagwasay kangis yun. Ah, yakin sa may gidapigan nimo diaron. Ah, ako, kinsa ro to ina mo mudukol na ko. Dito, Ah, may. Ah, nakatila na wala no si Jason kita ni Jason ganina Irminti ka na Oh, yeah, grabe amigo. Kita ta sa kuan. Sa inig kuan ha. Oh. Inig rotasyon. Kanang mga mudukol nimo mo ani duol sa imong kasing-kasing. Oh. Unya, ang kulapo na to ni perminti ra. Ah, permente man jud na, natural man jud. Ah. Lingaw kasi nimo. Pagkusgan. Oh. Ngay kuan karon. Lami nga mga sayo kay nangahubog ah, apil sa nanay sayo. Sayo pod. Oh, nagkainom mag 5,000. Pare sila tatay. Inom. Ah, Okay kayo. Oh. Sige. Nga ko sunilat. Bao pa ko pangita asa na na. Na, di malasa na kita ra. Ano? Labay ra basurahan. Namot, hindi naglabay ato. Ki kayo di ay. Sus. So, paabot mo. Wala ako kabalik, oy. Balik lagi ito niya. Naunsan man taon na. Yan, sa mga ano to, pilisa, oy. Oh. Iabot na lagi itong babae nga. Kuan, katong kuan. Sayang yung pilod mo. Ano yun? Oh, sunod na lang, sunod na, sunod pon. Ang iya nga, niabot na dyan ang gangis. Oh. Ang gangis nga babae ba, maan yan. Iyay. Mo tay giparis nimo. Mo, pati may nagkuhan sa itayaw Agay. noon. Oh. Yan nakadiskarte ka. Ano nga dyan ko eh. Huh? Huh? Oh, grabe ya. Oh, iya. Tiga ko sa diretso wala ka mo diskarte. Taon na nga, nangahubog sa nangahubog na lagi ah. Pagtagan ito anahon. Oh, grabe ya. Balag kasuban ko. Wala kasuhan. Ah, iya, mga idol, eh, mga idol, lingaw kami ato ni Agi, mga idol, wala. Oh. Lingaw kami mga idol, zero at Wa ko kabalik, oy, wa ko kabalik. Ayun na to doolon, pero lisod na to, pangita. Ah! Grabe ako nga. Angay mo ka sa kuan mag ng mga plataporma ba sa to ang mga kuan ba? Taga barangay ba oh? Nya. Unsa may ka kuan na to ani naman? Uga na kay imong tutunlan ron. Ganar ba kuan taon isa no karon. Oo. Wa di ka kapadangog ron. Wow, kay padangog nga. Ilan mo to, may kuan. Sus Ginoo. Palit ko kuan. Ate dari oh, uwan mo no. Dari ko tong kato to. Tulata balata. Tulata lata lata. Na. Mag heart to heart o kining kuan tabi. Wala. Ano ka tubangan ako? Istorya to, istorya. Lipak, Oh. lipak. Nakatong taibon. Na ako mga kating-kating kuan. Anahuman ko na ko gilis. Oh. Eh, kuan. Nakatong sin. Kung may mga kustos ako si panggulintan, kasi napamay buntas. So mayo na kay ron nindot kay kuan. Bawaan to ron na ko, uwan ron. Ah, may bawaan to nimo kay kumabasa am tong soda to. Thanks for watching Idol. Please follow Manner Chris TV.